sa Bitok Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giaha. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain, Bernie Bitok-Bitok. Gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang ang balatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Marivic Sanchez, 57 anyos, taga Matipas, Aloran, Misamis Occidental. Kung sa imong gibati sa wala pa ka nakasulay sa Ashigo Herbal Capsule, Magngol-ngol ang akong tutoy. Ang pikas tutoy rapod. asa ka nakadungog ni aning produkto ka? Doon ay usa ka silingan ako, nag-anhi din ni dayon ng utanak ko niya kung unsay gitambal sa iyang asawa nga nagngol-ngol pod ang iyang tutoy. Niingon siya nga asigo daw ang gitambal. Kung sa man ang imong gibati karon, umana ka inom sa Ashigo Herbal Capsule. Maayo na, wala na mangngol ang akong tutoy. Kung sa mahimong ikasulti sa uban nga wala pa nakasulay sa Ashigo Herbal Capsule. Sa uban nga naminaw karon nga mas maayo nga musulay ta ani ilang produkto nga asigo kay magkaayo pod sa atong mga balatian. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Rosaline Inatit, nagpuyo sa Lower Langkangan, Oroquita City. Ang akong anak na ay bukol sa liog. Sa gamay pa siya, nakita na ko nga na ay bukol. Nabalaka ko kay nagkadako siya, nagkadako pod ang bukol. Ang akong bana na ay gipalit nga asigo kay nindot daw. Nadungog niya sa radyo kay may naay asitaba. So mauto kada gabi akong tangtangon sa kapsol dayon akong tunawon ug ipainom sa akong anak. Sulod lang sa isa ka bulan kapin nahilis jud ang maong bukol. Nagpasalamat kay ko sa Ginoo kay nagamay jud ang maong bukol. Akong giawhag ang atong mga tigpaminaw karon nga mutumar sila sa Ashigo Herbal Capsule sa mga naigibati. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulay
Hulay ang Asigo Herbal Capsule o Asigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede kikalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot kid mi. Sa panahon nga kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. O pare ko, meron akong problema. Huwag mong sabihin na naman. In love ako sa isang kuleyala. Hindi ko maintindihan. Huwag na nating hitaan sa mabuting usapan. Lalo lang madaragdagan ang sakit ng ulo at bilbil sa tiyan. Anong sarap kami naging magkaibigan, na puno ako ng pag-asa. Yun pala, hanggang doon lang ang kaya. Akala ko ay pwede pa. Masakit mang isipin, kailangan tanggapin kung kailan ka naging seryoso sa kakanya gagaguhin. Itaas mga kamay! Diyos ko, Come on! Ano ba naman ito? Di ba lang hiya? Nagmukha akong tanga, pinaasa niyo lang ako. Letseng pag-ibig to. Diyos ko, ano ba naman ito? Come on, put your hands in the air. Come on, put your hands, put your hands, put your hands. Oh, Maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi. ayaw niya munang magkasyota. Ano yan ang inyong giatangan, kabalo ko ganina ramo. Pakos gina ang radyo, pakos gina, lap trip na ta, lap trip. Naging ganun Ano yan na si Brother Bernie Bitok Bitok. lang ay sagot niya. Tok Bitok Bi. Sagot niya, Bitok Bitok. amo niya. Para sa laing edisyon sa atong gugmang giaha comedy drama. Sa tanan mga nag-birthday day karon, happy birthday! To you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, and many more. Ikaw
Kisa may mga gipang birthday niya. ay Happy birthday, more birthdays to come. Nanginaot ko nga tana daghan pa'y birthday nga moabot sa imong kinabuhi. Hantod sa ikaw na mismo kapuya na mag-celebrate, ha? maipayo. Kung wala Happy birthday. kailang Atong mga bossing, mga madam, mga sir, mga ma'am, mayang buntag, mayang udto, mayang hapon, mayang gabi kirama. Naginaot ko nga tana okay ra ang inyong mga panglawas, okay ra inyong mga gipambati karon diha. Lalo lang Galaw-galaw pag may time. madabil sa tiyan. Ibuok kalibutan sa mga nagtanaw sa atong Facebook page sa Bitok University. O sa mga naminaw sa akong podcast sa Spotify. Atong mga previews nato nga mga episodes gina-download nato ng mga igala. Salamat sa iyong kanunayong pagsunod, ha. Ang style sa uban labi nato mga OFW ipa-play nila sa dagko kayong mga speaker. Sama sa mga teachers po nato diya sa Bisigan, no? Tingala ko, sa dunggam na ko kung tingog karon sus gipa. Gi-play man diya sa dako kayong sound system. Ana tirada para lap trip. Salamat kayo ninyo, ha. Sa mga labi na sa mga gaminsahe sa ko nga, sir, lingaw kami sa mong programa, sir. Salamat kayo. Pwede mo mag-PM ka na ako sa Bitok University Facebook page. Kung kamo nahimo na akong suki. I-message ko ninyo, gwapo na kayo na makatambok na sa mong kasing-kasing. Nga kamo na lingaw sa atong programa. Labi na sa panahon karon nga ang mga tao daghang kay problema. Kini ang programa walay politika puro lang gyud pakatawa. Tibuok Mindanao nato nga mga radio partners. Sa Nasipit Agusan del Norte, Radyo Servisyo 94.3. Sa Butuan City, Radyo Katribo Philippines 106.9 Butuan City. Sa may Hinatuan, Surigao del Sur 97.1 Enchanted FM. Sa akong yutang na tauhan diya sa may Mangagoy, Bislig City. Shout out ko sa mga taga-kuan ako mga batchmates na ko diya sa kuan John Bosco College. John Bosco School, mamanasamo zona. Labi na sa mga batch 99. Agay, halata ng edad. Mga taga-Bosco diya, hello sa inyo na ako. Mga dating mga silingan diya sa Gordonas. Hello sa inyong tanan diya, mga bossing. Siyempre, dirita sa Oroqueta City, Partner Radio 94.9 Oroqueta City. Hello sa inyong tanan diya. Shoutout diya kang DJ Kelly. Sa 97.1 Mix FM Plaridel. Hello sa inyong tanan diya. Shoutout diya kang DJ George. DJ George. Mo nang giingon nga tila, George. Siyempre, dapat sa 92.5 Mix FM Alura. Dapat na diya sa may Tambuli Infinite Radio sa Kidapawan City, North Cotabato. Hello sa inyong tanan og sa 100.7 Metro FM Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. O ubang parte diya sa may Davao de Oro sa may Tagum City. O siyempre, diri sa Cagayan de Oro sa 90.3 Strong Radio. Kusgay. Hello sa iyong tanan diya, ha, sa mga taga Cagayan de Oro, diri sa may Talakag, Bukidnon, Baongon, Misamis Oriental. Salamat kayo ninyo, ha. Simulan na natin ang ating alamat. Ito na po ang ating letter for today. Gusto ko na lamang ang imong mga giaha. Upay akining dughan ko, ano nili akong masgama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan.
Brother Bernie. Bitok, bitok. Mayong adlaw kanimo Brother Bernie, bitok-bitok ako sa tanan mga naminaw karon. Sa imo mga suking tigpaminaw, idol, konsihal. Itago na lang ko sa pangalang si Janice. Uy, anak ni Janice. Janice lagi dia. Oy, by the way, ang atong gugmang giyahan, giatod ka na to sa Ashigo. Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Muna kay gibati sa imong kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-Ashigo ka na, epektibo masaligan. Huwag kang nambalatian, sa Ashigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-Ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-Ashigo ka na. Mag-Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Ang Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee, ang main ingredient ani ang gitawag nga ashitaba. Nakadungog na ba mo aning ashitaba? Wala pa. O igogol para madali ta. Ang ashitaba, usa kadugay na nga medicinal plant nga ginagamit sa Japan. Atong mga suking listener diha sa mga Japan, atong mga OFWs diha. Domo arigatou gozaimasu. Dugay nga panahon na taon nga ginagamit kining ashitaba. Isip traditional Japanese medicine. Matingala mo sa hapon, bisan pa og mga 90 anyos na kumbate pagyapon kayo. Bata pagyapon tan-aon, ligsi lagi gihapon, healthy pagyud kayapon. Kabalo mo unsay sikreto sa hapon? Una, hilig kayo mag-exercise ning mga hapon, magbaklay-baklay gyud, lakaw, magbike. Galaw-galaw ba? Galaw-galaw. O ikaduha, hilig kaayo ning mga hapon og mga herbal plants og mga medicinal plants. Sama aning ashitaba. Kaning ashitaba manggo, dahon, padulong sa lawas, padulong sa ugat, ginahimo nila ning tambal. Ang mga dahon, ginalaga, ginahumol sa ininit, ginahimong tsaa. O ginabulad nila, ginadry nila kini, ginahin mo nilang tambal o usahay galing ginasagol nila ni sa pagkaong kaning ashitaba. Gani diri sa Pilipinas, daghan na po'y nagtanom aning ashitaba. Ang porma niya, mura ni siya ka ng celery ba? Tapos dali pag ikini siya ka ng kung mamupo ka og dahon, dali ra kay siya mo balik pag mo grow na sa siya. Kabalo mo ang ashitaba mga igala. Adunay mga nutrients o bioactive compounds apil diha ang mga bitamina sa vitamin C, vitamin E, and B vitamins. Adunay minerals, dietary fiber o chlorophyll. O aduna pag siya mga unique na mga compound ning ashitaba nga makaayo gyud taon sa balatian. Sa ako pang giingon dugay kay ni ginagamit sa mga hapon mga igala.
anti-inflammatory, antioxidant, immune system support, maayo sa atong digestive system. Sa mga diabetic nga pare sa kuha, makatabang kini sa blood sugar regulation, makababa sa sugar. Og ngano ang mga hapon bisag 80-90 murag hapon og mga bata kay aduna kini anti-aging properties. Kaning asitaba, kuyaw no. Morning daghan na kaayo ni testing sa atong Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Kay naamang kini asitaba atong gibulad, atong gihimong powder, gibutang nato sa kapsula, gisagol nato sa atong mga kape. Bunang sa atong mga testimonial kasagara, adunay mga high blood, nagka-mild stroke, naay problema sa kasing-kasing, taas o kuan, naay hypertension. Nangaayo gibaya sila og ninindot ba ilang pamati. O gitawag kini pagyod og Ashigo Plus. Kay dili lang asitaba aduna ani, aduna pa kini siya guyabano extract og aduna pod kini turmeric powder. Da perte. Bosa magtesting na. Palit na og Ashigo Plus Herbal Capsule og Ashigo Plus Herbal Coffee. Available sa inyong mga suking, mga parmasya, mga tindahan. Diya sa may Mix FM Plaridel, na diya sa may JLY Pharmacy. Hello sa mga gwapang mga kuan diya, pharmacies diya. Og sa LG Pharmacy, hello sa intanan diya. Og diapod sa may Oroqueta sa Parmasya Jessica, CP Pharma og Medgrace Pharmacy. Diri sa Cagayan de Oro, kung mangita mo asa makapalit og Ashigo, diya mo skugon. Diya lang mo sa Save More Pharmacy og sa Save All Pharmacy. Og available po ni siya sa radio station na inyong gipaminawan karon, ha? Kung asa mo gapaminaw karon, doon lang mo sa maong radio station. O pwede po mo mag-order sa Shopee kung gusto ninyo online lang mo mag-order. I-search lang ninyo ang Ashigo Plus. Ako day si Janice. Usa ka babae nga aminado ko nidako sa lisod na pamilya pero adunay dakong damgo sa kinabuhi. Usahay maingon sila nga ambisyosa ra kayo ko sa akong mga damgo pero mo nang giingon nga libre ang mangarap. Usahay, muingon na lang akong mama nga mura man kag buang Janice, oy. Kaambisyosa ba nimo, bahalag ignong kong buang. Kay matod pa nila kung mudamgo ka, postlan mga mudamgo ka, dakon na lang yudaan. Reach for the stars. At least if you fail, you will reach or you will drop sa moon. Target ako stars. Dito ka target star. Kaso dili ka mo kuan. At least you will land in the moon. Tama saan. Busa, why makapugong nako? Walay makapugong nako nga makabot nako ang ako mga dagko nga mga damgo. Thank you so much from J Brothers. Thank you so much sa palakpakan. Nang makita ka, aking sinta, nasabi ko sa sarili, ikaw na nga. Ngunit nalaman mo na ang iyong puso ay mayroon na palang nagmamay-ari nito.
Day. Ma? Day. Sorry, day. Karong pag ko nakinumdum, day. Naman, day, to, day, notice of disconnection na, day, day. Hala. Anong karoon pa may nagipakita sa ako, ma? Kano sa panigihatag, ma? Ay, kato man ng ni Agi Merkulis man siguro. Alam mo, Sabado na ba karon ma? Ano karon pa man mo nagipakita, ma? Napasisya ka, day. Nakalimot yun ko, day. Nakalimot yun ko sulti ni mo, day. Nah, mo na ni ron. Maputlang yun ta ka ni karong adlaw ba? Nian ginisiya. Basta galing mga ingani, ma. Ayaw yung palimot-limot, ma. Ay, pasensya kay day. Nasama na ito na, day. Na, layo pa man kay akong pensyon. Akong pensyon ko lang pa man kaayo. Sige lang, ma. Mangitatag pa maagi, ma. Ay lag ka, kwandya. Ka-stress di ako'y maningkamot, ani. Sige, day. Pasaylo agi kay day, ha. Na usamang yun, day, nga. Ay, wak manggitan, day. Nahot, ani, ay. Kakapoy ani kinabuhi, aday, ay. Hantod ka nos pamanghapon ta pobre ani. Pagilom da maayo pagsulti-sultian ng kuan ma pobre-pobre. Kabalo ka ma kung magsige kag sultian imong baba nga pobre-pobre madayon ang yutas pobre. Ay kabala ka ma. Gamay na lang yung kulang ma mo asinso na gyud ta ani ma. Pag mo asinso ta masus mohawa ta ning panimalaya mo dito tas ka na mahalon ng mga subdivision ma ay. Tapos in kaso traffic manggaling sus di na ta malangay pa kay magpalitag helicopter. Para in kasog traffic mo lupad din ta tapos pusto na tog solar panel na atong kuan. Ang atong balay para di na ta magsigi og bayad aning kuryente oy. Ay nanasad na imong mga istorya nga imposible kayo. Dawaton to ka matuoran mo naman gyud ni pobre man gyud ta. Ano na mga helicopter nanasad na imong mga istorya ay. Ay na pagstorya ng mga imposible nga mga botang. Ato lang, mabuhi lang ta, makakaulan ta katlusaw sa kaadlaw. Okay na, pais na. Ay, sus, diligyo na pwede sa ako, ama. Ayaw lagi kabalaka, ma. Gamay na lang yun, ma. Gamay lang yung agwanta, ma. Hapit na lagi ko makakuha lagi mga accounts aning akong gisudlan karon nga insurance, ma. Ay, nasan ng imo, ha. Ako bitaw sa imo, ingon bitaw ko sa imo nga pang-apply ang mga factory kay may na lang kay na kay sweldo. O dili ka kanang sa gobyerno mangita ka pa eligible man ka dito ka mangita sa kanang sa City Hall para na kay sweldo ay na lang mga kanang imong insurance yung wag mo palid na wag yun tayo makaon na day. Ayaw ka balaka lagi ma maabot lagi ng panahon ma. Ay, sige na. Sige, hindi magyud ka makapugungan ng imuhang mga helicopter ya. Sige. Na sige, piportan ng helicopter na mamahaw sa tagbulad. Nadia, Bulad na sad, ma. Parat na kay niya kung singot, ma ba? Sige lang tagbulad, ani. Sige, bulad. Sige lang naman, das lamisa. Pagpili lang kung siya mong gusto. Unsa? Pagpili, so may pilian ako ani mga bulad ramang gyapon eh. So may itlog, maora. Hay, pagpili lang, dag mukaon ba kag dili? Sige lang. Isipin mo na lang. Hamyan. Sa ka? Anong isapot sa ka? Ay, si mama. Wa niya mabantay nga nakalimot sa gatag sa ako sa notice of disconnection. So muna karon nanawag siya. Wa daw kurintis balay. Naunsa. Paita ba ng kanagtangan lagi niya ba? Mao galing. Ambot lang po nga nung po niya gisultian po si... Ay pa niya pakita sa ako ay lisod kay pangitag kwarta. Sige lang,
abot lagi ng panahon nga madato gyud ko ba. Kung madato galing ko, sus na. Mupalit gyud ko atong mga balay nga piting ka ng dakuag gyud kay ba. Ta dito gyud ka lang sa exclusive na subdivision. Tapos ka nang akong iro ka ng mga mahalon na. Dili na kuan ng mga askal oy. Tapos ka na mga iro nga mahalon tayo mong ilis-ilisan ka na may anak ba. Mo gina akong mga ganahan dayon. Tapos akong balay, kuralan na ako, tadagang kay suga, anak ba. Sus na nasaganay mong mga istorya nga mga pangandoy. Ikaw taas ng pangandoy yun. Okay raman na. Kung makakwarta ka pohon, i-repair na inyong balay. Mas nindot maka na inyong silingan. Ay, kapoy ka na mong silingan. Ay, napaya mong abay nga nagbaboyan, napiting bahuan na siyang baboy diha. Bisa kapila na ako gireklamo, di gyud mabadlong bawal magunatanan ng naibabuyan des barangay. Di man po di matanggal kay iya man po din ng relatives ng barangay captain diha. Bantay lang yun na karong eleksyon ng kapitana ba. Pero basta madato gyud ko. Sus, kung pwede pa lang dito gyud ko magpuyo sa Mars. Mas may dito sa Mars kay way silingan. Ay, bantay na isnaban yung gina sila. Tapos napanay isa ka mo silingan diya nga sige lag-washing ana yang motor sa tubangan na ang tubig mo padulong sa bahay. Ay, makapalit lang yung bagong sakyanan. Makaminus ra pagin sa amo aba. Palit yung kuan ng mahalong ang daghan ki sakyanan. Baig laki. Akong paliton baig laki para mudaghan. Ay, nasagana. Ay, lagi palabyan na imong mga pangandoy na mga istorya lagi nimo lagi. Ang importante mga kaunta. Ay na magkuhan diya. Ano di ay, kumadato sa ko, sas, magpakasal gyud enta sa 12 ka kung ano simbahan. Tapos mag-ilis-ilis ko gown, 22 ka gown. Tapos ang magkasal sa ako, 12 ka buok pari ka na. Pagkamindot siguro kaayo ba? Sus, kasal. So, rin ano na yung apil at tagkasalan ng bayan. So, gasto-gasto lang na siya. Ay, nasi pangando yan ng mga, anong kasalan ng bayan lang ta? Pwede na mo tas mayor ta. Uban lang din tas yung mama niya. Pero na itong balay niyo na. Ay, nasi, sus. Ambisyosar po kay kausahay ba? Kasamok ba ni mo eh? Ikaw ba, pareha po ka sa kong mama? Mga dream killers kaayo. Dili mo na sa dream killers. Nagsulti lang tas tinuod. Mo maginatong sitwasyon. Ay, maugaling. Nagunahon na akong dako ba magdamgo ko akong gimanifest daan. Kay kabalo ko maabot yun nga panahon. Tapos ikaw po diha. Nga akong partner. Laba po ka nga. Sus, ay. Lagot na po din ka. Ahon zaman. Maglagot ka sa kamatuoran nga mo gini atong sitwasyon. Dapat imo kong suportaan. Dapat galing mo ka sa kong, sige, padayon na imong damgo. Kaya kaya akong damgo, uban mang kaani. Ay, sus. Ayaw na ng mga dagko-dagkong balay, mga sakyanan, ay na, samok na kaya na. Okay naman tani diri. Pinubre, kapi-kapi, sakay jeep, mga niragon. Ay na ang pagpangandoy ng mga dinagko diha. Janice. Yes, sir? Very good, very good. Nakita na akong agresibo kay ginabuhat ni mo ang tanan. Mayo. Nakita gina ko dahil nga murag gwapo gid kay ni mo nga. Maabot gyud na panahon nga makapot gini mo ang imuhang mga dugay ra nga
gipangandoy sa kinabuhi. Tinood ka na, sir. Oo. Naambot lang, sir, ay. Hantod karon sir, wa pa mangyapoy ni palit sa akong insurance, sir, ay. Bisag unsa na akong gibuhat, sir. Usay nagpinapuok na kay kog short, usay naka-miniskirt na ko, usay lugwa na kay kong dughan, sir. Wala pa mangyapon, sir, ay. Oh, ayaw surrender. Ano magina? Tanan ni Agi yun sa ingana nga sitwasyon. Nga usahay, abinimo ka ng asa bagin ni sila. Pa kabala ka. Kung feeling ni mo nga down na kay kahwa, kay lain padulungan kundili, pasaka ra gyapon. Talawa to imong itong kauban ni mo. Kana kato si Louie. Oh, pila na katuig si Louie. Pero tanawa, nakapalit na og balay. Di ba? Pero dugay po niya nakuha na. Unang gingo nga, timing na siya. Timing. Ay, wa may problema, sir. Ganahan po biya ko, sir, nga ipadayon ginig maayo, sir. Pero dako man akong problema, sir, kay pati man akong mama, pati akong uyab, sir. Wa gyud suporta, sir, ay. Labaw po nila nga ginapatay akong mga damgo. Magsigi kong ingon nga pohon, ako'y sakyanan, ako'y balay. Sas o naman nun sila mo ingon, sir, nga paghilom diha. Pobre rata. Gakaluyahan na biya ko, sir. Kung sa tinod-anay lang, sir. Oh. Ayaw ka bala ka. Tananta mo agi sa mga ingana. Tananta. Ayaw ka bala ka, Janice. Padayon lang yun. Ipadayon ang imong kadasig. Ipadayon lang yun. Kung usahay medyo gikapoy na ka, pwede ka mo pahuway pero ayaw yun ugundang. Para sa mga damgo sa imong pamilya. Mo na ulay sayang lang usahay kung kinsa pa imong minahal sa kinabuhi, kung kinsa pa to'y dool sa imong kasing-kasing mo pa'y una mo patay sa imong damgo. Pero ay lang kabala ka. Saling lang ka nako. Kabalog yung ko nga mo abot ragin ang panahon. Moabot ang panahon nga magkabot ragin gyapon nimo ang imong kinabuhi. Ang imong mga dagkong damgo sa kinabuhi. Kaya nimo na, Janice. Kaya nimo na! Guess mine is not the first heartbroken. My eyes are not the first to cry. I'm not the first to know. There's just no getting over you. Sir? Thank you kay sir. Wag yun ko ni mong ipasagdan, sir. Sir, ni ko anag yun, sir. Ni ko anag yun siyang policy. I told you. Gamay pa lang na siya, Janice. Padayon lang kita ani lagi. Padayon lang kita. Gamay pa lang na. Ay kalipay na. Gamay na kayo na. Kaya ni mo ang mga milyones, ani diri. Kaya ni mo na. Thank you, sir, ha. Wag ko ni mo ipasagdan, sir. Tapos, mukuha po daw ang iyang igsoon, sir. Ay, salamat kay sir. Nalipay ko. Sir, bita, sir. Hawiran ako imong mga kamot, sir. Salamat kay sir. Anisokad, wag ko ni mo ibiyaan, sir. Bisa pa mag-usahay. Nga mga binan na tao sa iwa ko'y sakyanan, sir. Pero wag ko ni mong ibiyaan. Nagyo ko si perminti sa imong kiliran, sir. O nagyo ka perminti sa akong kiliran. Kabalo ka, Janice. Di ba nag-ingon ako dan sa imo nga di takabiyanan ni? O perminti gyud ko na perminti sa imong kiliran. Giingnan na taka nga di ko muhawa na ako diri perminti sa imong kiliran. Gusto nimo di lang ko sa kilid. Gusto ka dito po gusto nga. Sir, bitaw, sir. Thank you kayo, sir. Ay. Salamat, sir. Awiran ako ang imong mga kamot, Janice. Janice, para sa imong mga pangandoy. Ayaw ka bala ka, Janice.
Kung ang imong uyab wala magsuporta nimo, na ako diri mo suporta nimo. Sir? Suportaan ta ka. All the way. Dili ta ka pasagdan, sabayan ta ka sa pagkabot sa imong mga damgo. Maybe I hang around here a little more than I should. We both know I got somewhere else to go. But I got something to tell you that I never thought I would. But I believe you really ought to know. I love you. Janice, Sir? sa ako panggingon, tabangan ta ka sa pagkabot sa imong mga damgo. Sir? Ngano na ta diri, sir? Unsay gusto nimo makabot, sir? Kabalo ka, Janice. Sa tinuod na ilang, you don't deserve ang imong boyfriend nga. Wa gay believe sa imo. Wa niya makitang imong potential. Lagi, sir. Oy. Mo nang Janice ay kabalaka. Sa ako panggingon, I will be here for you. All the way. Sir? Kabalo ka? Na-idol ba kita ka, sir? Believe kay ko sa imong mo istorya ka. Ma-feel yun ako. Nausa ka kalalaki nga kanang adunay dako og taas. Unsay dako og taas? Dako, sir ba? Kanang dako og pangandoy. Tapos sa man ang taas. Adunay taas. Taas og panlantaw sa kinabuhi. Busa, sir, patilaw ako sa imong taas. Unsa? Patisting ako sa imong taas, sir. Kaya gusto na ko ma-feel kung taas ba yun ang imong mga panlantaw sa kinabuhi. Ni Ara Janice, ang imong gusto makita nga taas, nga panlantaw sa kinabuhi. Oh my God, sir. Unsaon man ako ng lalaki nga mga gamay. Nga niya man di usa ka lalaki nga adunay taas. Dako. Samo kay nakong uyab mo pay gamay pag pangandoy di para nimo, sir, nga dako. Dako nga makayangyog ka nga sakit sa papangig. Dako nga gyud ka, sir. Sir, patilaw ako sa imong dako. Dako nga pangandoy sa kinabuhi. Gusto ka? Ni Ara! Ani ang dako nga pangandoy nako. Nga tanay mo kong sabayan. Sir. Muna kung gusto, sir, dako. Dako nga pangandoy di sama sa akong uyab nga gamay. Gamay kay pangandoy di pala sa imo, sir. Sir, kalami sa imong pangandoy, sir. Di aranda ko nga pangandoy para sa imo ha. Sabay tani. Sir. Sige, basta.
Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo kung masaligan, huwag kang nambalatian, sa asigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan, mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Nanay pakulan. Tapos sir, may sakit po sa kasing-kasing dugay na akong bibate. Nagayon na po siya sa kuwan, isa kapan. Usa ka pa di mong nainom, nakita nimo ang alibyo? Oo, naalibyo. Ano nakasulti mo ka na alibyo? Kung sari, dati nimo nga wala pa kakain mo sige bati sa bulawas. Kapoy. Kapoy, nakahanga-kahanga. Oo. So sa napulo lang ka kapsul, ang 30 katuig nimo nga sakit, na tabangan lang sa napulo ka kapsul sa, usay mong ginom? Asigo. Asigo, wow. So kung naay mga naminaw na to, kung sa may imong i-recommendar ka to kanila, nga ilapo pag-inomon. Magkuhan lang po nila nga mag-inom po sila sa asigo, kaya makaayog lang sa mga sakit, yun sa nasakit siya gibati. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Todilesa Pidisani, nagpuyo dire sa Tubod, Lanao del Norte. Ako mo testimony ko nga na ako'y sakit sa goiter, na paralyze ko, kaya giatake ko sa stroke, 4 years na kapin, tayo na apo ko UTI, kuyawan ko, UTI ba ni siya or kidney, kaya panghupong baya ko niya akong mga sakit. Dayon, nagpasalamat lang po ko sa kadagan na pong sakit, kay na ay milagro gihatag ang Ginoo nga ginhimong instrumento ang Ashigo Capsule. Kay take sa Ashigo, akong panghupong, wala na po ka try og nang hupong tako, tapos ang akong goiter nilutaw siya nga toxic unta to siya, then lutaw, then ang akong pagka-paralyze kanang murag bitag manggahi na akong mga lawas sa kanang paralyze. Pero pasalamat ko sa Ginoo kay pag-take na ko sa Ashigo, hinay-hinay yung nangawala ang tanan. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lang Miramax, Miramax, Miramax. ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule
Capsule. Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule. Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa gugmang giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Ang atong Biramax Capsule ug Biramax Coffee available sa radio station na inyong gipaminawan karon. Sa Cagayan de Oro, nasa Save More Pharmacy o sa Save All Pharmacy sa Kugon Market, ha? Og napod sa radio station na inyong gipaminawan karon sa mga asa mo naminaw. Hello ko diya kang idol boss Kuya John. Nga di ko magsaba nga nag-order na sa duha ka box nga Biramax. Diba? Ignang bito ta ka? Diba? Makayong gyud ka nga yummy. Ingon batod pa ni Kuya Boss John nga, grabe ang Biramax, kuya. Kaingon gyud akong asawa nga. Oh, lamia. Oy. Sa gabi, nakaingon siya og Gahia, oy. tingala siya pagkakadlawon. Unsa daw? Gahia, oy. Ay, perte. Nagbuntag na lang. Gahia, oy. So, unsa experience, Boss John? Tungod sa Biramax, nakaingon gyud imong asawa nga. Oh, lamia. Oy. Pwede sa ninyo na ma-order sa Shopee. O, napon na sa Shopee kung gusto mo ma-order mga gala. Ang nakalami itong Biramax sa tinulan na ilang all natural ingredients. FDA approved tali ka mabalaka ka herbal ramani. Tapos, ang kaning Biramax, di lang ni sa inyo nga pampagahi. Pampa-increase po ni sa energy o pampa-reduce sa fatigue. Kung ikaw kapoy, hago, makawala kini sa kakapoy, makadugang kinig kusog. Kay unsaon man ang gahi, pero wa gyapon kay kusog, luya, wa gyapoy pulos. Diba? Og ang ato ang Biramax, adunay sagol nga Panax Ginseng. Mo nay sikreto. Ang Panax Ginseng makabu sa imong immune system ug makareduce sa stress ug anxiety. Mo ning nakalami nato. So again, ang atong Biramax di lang ni siya pampagahi. Makadugang sa kusog, makapabaskog, makawala sa imong stress ug anxiety. Ang Panax Ginseng mo na'y mutabang nga ang imong blood flow mo adto gyud dito sa mga kaugatan ni Junior. Mo nang mo function gyud siya. Akong utrohon, di ka mabalaka, all natural ingredients. Herbal kini. Makaingon gyud imong asawa nga. Again, makaingon imong asawa nga. Oh, lamia. Oy. Mao galing. Usa mag-Biramax. Biramax, bira to the max. Makakaya ko ba kung mawawala ka sa aking piling? Paano ba ang halika tiyakap mo ay di ko na kayang isipin. May paglalambing wala ka na sa aking tabi. Tunay na Sir, salamat kay imong gipatilaw sa imong dako nga pangandoy. Pero sir, tala masabtan nimo sir. Nga bisan pa man ang akong uyab karon nga si Carl. Adunay gamay. Gamay nga pangandoy. Pero di na ko sa kaya pulihan, sir. Ay kabala ka, Janice. Nakasabot ko niya na. Basta ang importante lang nga, padayon lang. Nara ko perminti diary.
Anytime nagulat ang akong taas nga panlantaw sa kinabuhi ug dako nga pangandoy. Salamat sir sa akong pagsabot sir ha. Ayaw biyag kalain ako sir. Pero ay kabala ka sir, anytime pwede ko manawag nimo sir para mutilaw sa imong taas nga panlantaw sa kinabuhi. Og dako nga pangandoy. No problem at all. Always remember nga nara ko diri perminti. Believe ko sa imo ha. Bisan pa man og killjoy ka nimong uyab pero di gyud nimo siya kaya biyaan. Lang nagkuha na kog brochure lang, pili galing unsay nindot nga model sa balay. Nindot kay ba? Ay sa man eh. Siya nagkuha kag balay? Wala pa. Mo galing nagbitbit kog brochure, pili unsay imong nga model, model A, model B, model C. Gwapo kay na lang, oy dako kayo tag 5 million man siguro na siya nga balay. Taburag mo monthly naman siguro tanang mga 25 mil siguro. Hey, nanasad taan ni oy. Anong mangita magagbalay nga okay raman ta diri ni balay nato diri. Sos tuo man dagang kay tambay. Anda na nato ni diri. So nasa ka mangandoy na sa kana. Taon niya di ta kabayad na ng monthly ana be. Taon niya may embargoan tagbalay sos. Tapos lang kabalo ka basi magkuha na gyud kog auto ba. Lahiram gito natay sakyanan. Auto tong gusto. Nasa taon na makuha man sa auto. Okay naman ta magmotor rata, motor rata, anara. Samang ka, uy. Samang taong ka, uy. Anong kuha magagbalay, kuha kag sakyanan. Yung mga pangandoy lang yun mo. Say, ambisyusar yun kay ka ba? Muna akong di ganani mo sahay ba? Anong di magiging ka makontinto sa inganira? Mura man importante. Ang importante nga malipayon ta. Lipay naman tag-biplop. Mangita pa makag-spam. Kabalo ka lang, kung gamay rin kag pangandoy, ay ako damaya. Oh, ano po ni? Lisod ka ning aning kayong tanga, oy nga ako rin morag nindot o panlantaw, morag nindot para sa atong kaugmaon. Pero, parehag mo ni mama, oy, samo kayo mo. Kung di mo gusto nga musabayan niya ko mga pangandoy nga dagko, na, may pagmapahawa mo sa akong kinabuhi. Pawala mo sa akong kinabuhi kung di mo gusto. Ikapoy na ko ani, ako rin na mga nindot na pangandoy. Ikaw di ay, usa ka, maliper ka ana. Magmotor-motor, tanang imong kagang-kagang nga motor. Nga usahay kung mag-ulan, masitag ka basa, ha? So, ang ako manggumumong ni realidad, kapila na kung naingon sa imo, ha? No, saman taong ka, uy. Taon sa may gikuan ni mo, ana, oh. Say, bilad, dugay kay kamuuli. Wa na kay panahon sa ako, ah. Hala, sige, kuha na ng mga insurance diha. Taon niya, sa may napana ni mo. Pila raman komisyon, oh. Kakaroon mo yung pagkikang mo, kuha kag balay o sakyanan, sus. Ang ako ba, practical lang ni ako, Janice, practical ba? Ay, bahala ka diha. Sige. Kumura na mong gusto nga pangandoy na wako'y mabuhat. Imuha man na. Pag solo na imong pangandoy diha kay nakoy lain akong pangandoy pod. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that
Brother Bernie, bitok! So mo to. Di na ko ganahan mo adto sa balay. Wala ko nakipagbulag sa akong uyab pero wala ko'y text niya. Nagpadayon lang gihapon ko. Mo bitaw nga nagpadala kong letter kay matag biyahe na ako, muni akong ginapaminaw ang gugmang gihak. Salamat kung inyo napili akong letter karon. Tama ba na akong gibuhat? Kapuyan mangguguan niya akong partner nga dagko kay kong pangandoy sa kinabuhi din akong partner murag wa may pangandoy. May pa si sir, taas og panlantaw dako pagidugdam ko. Tama ba na akong gabuhaton? Di ko gusto nga basi unya magmahay ko ani ba taignon ko nila nga o tanawa. See, I told you. Janice! Tama na imong gabuhaton. Pangandoy gyud dako, puslan man. Nga libre ang mangarap mga igala. Hala sige, pangarap og dako. Kapoy bitaw po na yung anak may gala nga. Kung kinsa pa to imong hinigugma, kinsa pa to idol sa imong kasing-kasing, kinsa pa imong relatives, kinsa pa imong partner, mo pa'y una mo patay sa imong damgo. Kapoy bitaw kay no? Positive na kay kabata na ang imong dol sa imong mo negative. Lisod na nga sitwasyon. Pero ako nagtuo ko. Janice, padayon na. Makapot imong damgo. Pag medyo tama ka, kung medyo kapuyan ka, medyo mapahuway ka, pero padayon. Kumbate, kayod. Kay kapoy kaning kaimtangan eh. Sagdi ng mga taong gagmay pangandoy. Reach for the star. Mosuporta ko sa imo ana Janice. Kamo sa diha mga partner, suportahin yung mga asawang mga bana. Kung dako sila mga pangandoy sa kinabuhi, suporta eh. At the end of the day, kamo ra mangyapon tanan makabenepisyo ana. Mangarap naman galing ta. Kato na lang yung dagko. Tama o grabe ka tama? Wala ko'y oras. Dagan salamat sa inyong pag-uban-uban. Ingay mo tanan, I love you. Bye!